Ate lang, hapit ate lang. Ate lang, hina-hina ate lang. Hapit na. Ay beka kulba ti ha. Hapit na bita ate. Pagkaan magating ang patay na magkakito. Hindi siya marang bubuhi wa. Sabot yan natin lang. Natin lang. Hapit na ate. Gamot eh. Wala na eh. Wala na jud, laban na jud asa testing man. Gusto ko nang laban atong victim. Hindi natin lang. Pero atila lang ka ay ka naglangay-langay man siya. Claro Wala na why. Lagi ginabal. Isip to na labay po. Alaw, halang na siya. Hayang ah. Itigbas ako to. Garati na. Oh my God. Sige, one. Let's camera action. Victim! Muy,